paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, ala, agap-apa mananda tatabadong ka na natuyang. Ay, sos. Anya nga di timbayab iji tawad ah. Ha? Timbamot dayjay kagawad. Agbinbin narasakdan samot. Ay, sos, kita ang kagawad. Timmayab pati palanggana. Ay, saan ka pa nga agaw-awid ah. Ta mga numatamahan ka iti ibarbarsak da. Ay, wan kagawad. Kanayon damot na nakasta. Ay, mapankon sa ireklamo ida ka ni Kapitan. Unay mo't tanda kita ka aruba. Sige, ika ireklamo ida. Kapitan, umay kuman ireklamo di ka aruba may ngagkaraapa. Ha? Ay, asino aka aruba yun? Data tabadong ka na natuyang. Nagapadamanin itay. Timmayab manin ti planggana kas kada timba ijay tawada. Kayat mo asawan agbinbin narsak da. Wen Kapitan, tinakabut-butang, numairaman kami aka aruba da. Ay, una. Ay, ala-alata kasari taktuman ida. Apay, sa dino ti papanab, Kapitan. Ay, di taman balay da marito yung ken paribadaw. Ay na, agap apa da. Ah. Nariga ti umasidag di ta balay da. Ang mga numairaman ka, Kapitan. Asino nga iti mangkasarita kadakwada no saan asyak? Oh. Sapay ko mga rotadeng ganda ka Kapitan. Ay, naskan adang gendak. Tani, ada mangireklamo kadakwada. Kunam siguro saan ka balsa na? Ha! Kunamat siguro, nujak Malaysian di imbarsak mo a pinggan na niya. Ha! Nalaingak sa mga glise kunam sa, syakman mo. Kita man no Malaysian da ito ibarsak ko kan ha? Ay, sabi yan. Saan mo ngay balsa dahi kakaisuna radyo ka? Pagdengdeng ka kiti drama dahi ta. Ay di naklapdan! Ay, saan mo ngay barsak ko naknay? Imbag kumaano masukat am tibaraw, di mo ibarsak ko naknay. Lisham no kaya Malaysian! Anay, nagsakitin, anay ko. Aray, natamaan kan sama, di barsak ni tuyang ka. Kanya dahi dyan nga imbarsak na. Di adaan na radyo paray. Radyo! Ay, agap apa kayo manain? Ni tuyang mga main, nagkulay. Ay, anay, nagbukol sa amot ng timugin ko. Ay, sorry paray. Sorry na. Apay magasan ti sorry ti bukol. Basol ni tuyang dahi ta paray. Kunak ka di nakbarsakay, ang binarsak naklata. Dahita pa'y mo't kakaisuna radyo ti imbarsak na. Ay, ireklamo da kayo nagiti kaarubayaw. Nituyang kaw, ti kasaritan paray. Naa. Ta iso ti kanayon ang mga apakanya. Anya ngay ita, nabukulan kan adi na oras. Urayak lang na ulaw iti 15 seconds in 1 minute. No ngamin madama nga agap apada, saan ka amapmapan ijabalay da? Kasarita ko maida. Ay, nakarumot nga agapa dagijay nga agasawa. Ay, bagbagaan nyo mat ngamin ni Kumario at Tuyang. Ay, denggan na kami ayamay. Bagbagaan nyo ata da kayo ti kukumari na. Tasyak mo ti makaamaw. Magbaga, kani pare ba daw? Apay ngaglumlumeng ka. Ay, kwanana. Adda ilumlumengam. Impagarup ko ngamin, no agap apa kayo man ang kanita tabadong. Ay, lumabas ako madita balayaw. Tama panak gumatang ijay Teresena ni kagawad kwanang. Awan ti kaapak ita. Ay, nasaya at mat nga rin no kasta. Tanawayak ang makalabas di tabalayo, nana. Lumabas ka laeng Nakaamamak mat ngamin. Takanayon at tumayab ti kumporme di tatawayaw. Tunggal agapa kayo kanita tabadaw. Labsan ka pa dito'y balayo, kapitana. Oh, kumusta ngay, dagiti ka arubam akanayon nga agapa? Ay, saan damot ang agapa ita?
Iso nga rod anawayak alimabas ija balayda. Ay, mayat ano kasta. Wala na. Natal na ita ija ayan mi. Ta saan da anagapa. Kahit, sa dino nga iti papanam. Mapanak man gumatang di ta tersena ni kagawad kwanang. Sambutak Ta saan pa'y anagapa da tatabadong kan na natoyang. Delikado nga min no agapa damanan. Nana, apay anak ka nikas kamutan dito igid ti dalan? Anya tinis istorya mi jay tersena ni Marikwanang, Ne, awan mat inis istoryak, Nana. Inchismis na kami kinibadungkon niya. Ay, saan, Nana? Ay, agungat kayo manan. Talagang agungot ha. Tadyak kaya ti may chismis. Saan kamat nga in chismis kadakwada, Nana? Sikan santi sa runok nga paan Ay, saan mat, Nana? Narigat no siyak ti makaungay. Tumayab amin adimangan anaw. Ay, sus, paglimangakon ngay, ay, makapanervyos kayo mat, Nana. Nakaluto ka. Tapay ko mga glutuak. Anya klase sa lutsud day ta. Agluto ka ta mabisina kaon. Ilotuan ka kidain. Kanugapukan ka siya kaun ti pagchichismisan da dito intero a barangay. Ay, pabasulin nakman ako na kaon. Basol ko la amin ay. Talaga mga may nabasol mau. Ninay. Apa nga igagamam day ta tibay. Ha? Amumot ano makaungatak. Amin amay gamak ibarsakaw. Ay, saan mo nga ibarsak day ta TV Apay katasanan. Katwa na. Awan pagbuyaan tan. Ayawan bibiyang kaw. Kunak to mga men na di mo ibarsak ta nadagsain. Mawit mo yamay. Ay, natuyang uragan ano ka. Saan mo amawit day ta TV? Saan mo amay barsak kanya? Ay, una yan ni Marituyang. Apaan namot kano aminan, uray dagiti kaaruba na. Ay, kumarkaron sa amutan ni Marituyang. Ibagbaga dagiti kaaruba da, amabuteng dan kadakwada. Aguli magkamaray, ta isuray ta sumungad. Ay, wan, nangagnan samot, nga iso ti pagsarsaritaan ta. Umay na tangatamot apaan. Ay, agawid akon maray. Narigatan. Apay ngay, taagawid kan maribanang. Ay, inakpay ngamin agluto, mare. Ay, saan ka pa'y nga gaway? Aga-apa tayo pa'y. Ay, di mi kaya ti makiapa, maray. Agiginubat tayo kiday. Ay, agawid ak atalagan. Ay, sanak mag nga ibati dito'y maribana. Diyan kaya't ngay chismis na ka. Amuyo abay tate ka gorgora. Sige, maribanang. Labanan ta ni Marituyang. Apay kumaamabuteng ka, kat duwata. Agmay-may salaang. Win anya. Agpipinungot tayo na. Agpipinungot tayo kunam marikwanang. Aha, oray din nanugad pa'y ano kaya't yaw. Na, Apay maribanang, kabuteng mao ti mapungaut. win tanaing pislang arudan ti buok tayo, agpipinungot tayo palaang. Ha? Ayun nga agpaysuan niya. Di pa'y ka maibusan to'y buok kuno kwa. No kaya tiyaw, agkikinadal tayo latan. Anya ti makunam, Marituyang. Anya ngay day tagkikinudal, tanggridoan. Agdidinanog tayo kiday. Diyak ka mo ti dumahanog. Maabakak no din nanugan. Ay sos, maluman Anyat orasan, Marikwanang. Kaagala sa isan Ay, inak agluton. Agunget tumanan ni Inteng, no awan naluto ang makan amasang putan na. Ay, uray siya magayam. Mapana mataglotawn. Kasanungay ti pa naglalaban tayaw. Ipuspon tayo pa'y laang. Ay, wan! Ipostpon tayo palaang! Nana, day taman lamangan, ti pagalistuamon. Mabisinak nga rod. Ay, ambom, Inteng. Eh, Dandani kami nag-aapa, itay.
Apay mo? Ay, pag tinulungan mi kumakot adanug-danugan ni Marituyang. Ha! Kunakmatkan ka. Di ka makiap-apat at dakes na ito. Ay, karkaritin na kami ngamin ni Marituyang kit. Ah, Pagsuspitsahan na kami kit din nga ichis-chismis may kat saan may. tutupan nyo kinday. Di kas dya taaw. Pasensyaan yun. Kat, anya ngay nga rod ti aramidon may. Wen iso nga impostpon mi pailaang ti panagaapa may. Imbes nga aga-apa kayaw. Agtutong-tong kayo kinday. Iyawat mo man nga ron dayjay at ligaw. Dayta. Oo, wen. Ay, huwin narigrigat nga agpaiso no agaapa kami. Uy, agtutong-tong kayo. Dayta ti kanam. Nag-sweet ka laki din, Tuyang. Kasta, di nakungtan na ka na yun. Tuyang. Ay, labgayam. Iyawatan nakman iti danong nga inumak. Anya jay ko nam, badaw? My love, kunak Mike. Ay na. Ay, nagbayatan ti maawagan iti. My love. Kaya mo magayam ti maawagan iti my love. Ala, iyala na nga ruden iti danom nga inumak, my love. Nalamiis ka day, wano saan nalamiis. Dinalamiis, my love. Ang mga nukayat mau nga itimplaan ka iti Joe. Ay na, kit may mayat manin, my love. Sige nga road. Ay na, taurel agkanta-kanta ni Tuyang ko maawagan iti my love. Nagapuan paray. Iyay ili paray, napanak man naglako iti mulak anateng. Kaya't naasawan di ado ti kwartam. Ay kit talaga kasta paray. Ay na, aginong tangaro din. Ay, di nakman impluensyahan paray. Tadyak kayat nga aga pa kami manan kinituyang kap. Alang agawit kan. Tapno saan kayo nga agapa? Wain paray, nakitad da ito naglakwak. Napudot to manin ti ulo ni tuyang ka. Wawan mayawat ko akwarta. Agawit ka nga ro din Ang mga nur-urayan na ka paray. Talagang ur-urayan na paray. Kadan sa pay ginatang mo alitson manok. Ay katanda, para kingkwana da ito'y paray. Ewan, tapno saan kayo nga agapa? Saan ngarudan nga papain paray. Kayat na ti maawagan iti may labsi ka. Tuyang may lab! Ada at dito'y kusina. Ay, nakaluto ka na dagaws. Kituon inururay ka tapno mangantan. Ay na nagmayatay. Kit si dain tangarudin na dahito insangpit ko alitson. Ay na, ay, makaramanak matlaangan iti lechon baday. Ato'y gayam, dinaglakwak iti nateng. Ay na, binalkot mo talaga iti panyo Ay, labnak talaga badong. Mala, mangantangarudan, baday my love. Panahon na, harap nagsaya. Forget mo na ang problema. Ay na. Ay, inayadak ti lumabas di ti balay da na Tuyang. Tamang noong tanak manan. Agin inayadak. Ay na. Inayad. Nakita ka. Ay, nakita na ka no? Ay, nana, nalaing kagayam nga kanta Apay, itala nga, ma'am. Ay, wala na. Italang ngamin anang ngag ko ngagkanta ka. Kanayon ngamin amang ngag ko ngagbimbinog kaw kayo ka ni Tata Badong. Ay. Sanitan, no kayat mo umay nakpartneran ngagkanta. Ay, si kalangan na Tuyang. Tayo nakpay gumatang iti sabon paglabak. Sige lang, nana. Agkanta kalat ta dita. Okay, panahon na para magsaya. Forget mo na ang problema. Yahaw!
Inapan nakakadimanan ni Marituyang, tiryang. Saan, nana? Nakaskas daw nga rod. Ta saan mat nga agong unget itangal daw. Ah, Kinapudno na. Agkanta-kanta pa'y kat di ah. kaya't naasawan, maya ti aldaw na. Wen, kagawad. Mayat nga rod ti panagkanta na. Panahon na! Na, para kitaan, agkantanta, agsalsala pa'y. Wen nga rod, kagawad. Ay, adda ko man itatabadong amang partner kang kuana niya, kagawad. Ha? Mayat ko maabuyan nga agsala da ato ah. Wen nga rod, mayat mo ta saan dan nga agap-apa. Ni Kapitan Enteng! Apay, adi ka makatal na aya. Tuyang. Ay, Itay ka pa ya. Kita-kita dita silpon mo. Apay, ador uraya matiks mo aya. adda nga road. Asinaw? Tay kubrador man iti huiting ijay ilay. Ay, nagtaya ka. Pinilit naktumada di ako, brador. Di kapilitan mo ta nagtayaak. Gapo iti natagtagainop ko anumiraw. Ano nga itintayan? Sa nga gasot. Ay, agasam ngay. Di ka pa'y laki inggatang mo iti masida. Anya ti amom nga no mga bakak. Dakkel ti pamatik ang mga bakak ba daw. Marikrik na. Awalat pamatik ang mga baka. Di ka man kumuntra kasta. Makamalas ka mo. Nagbaybrita silpon mo. Ay, ang mga nuiso da ito yung tururayag. Ay, kat basama. Ay, nabadong. Nangabakak. Rimwarti numero at hinayaak. Anya? Dakkel lakit di ti pangabak ko ba daw. Ay, kibalatuan naktungarod ah. Itay kun kontra na. Dumawat ka iti balata. Anya, matan ti kaanak kak anagbantay dito istor kaw. Ay, Enrique Kulako man, kabayata ti kaawan kaw. Awan mat koleksyon. Idinto ana ibus magdagiti lakaw. Ay, salbag ki day. Pangala nga iti iportis ka, no kastoy laang. Ay, saan gaya mamapagtalkan day jay aka anakak. Ay, jakton maulit a pagbantayon dito istor ka. Imbag kumamot no ada pagutangak iti iportis ka. Anya nga iti pangusaram iti inabak mo iti huiting. Pampanunuto nga ron no anya ti pangusarak. Jay kumaumado pa'y daytoy. Ay, kat inegosyo ma. Anya ngay nga tatimayat ang negosyo. Ay! Amokon ba daw? Anya ti amam? Ti pangusarak iti dayto a kwarta. Ipautang ko tapaporsyentwa. Anya? Saan aya nga iparpari da ta klase ti pagsapulan? Diyak mo't ipilit ti agpautang. Jay umasidaglaang ati ikak. Kan ipasigod ko nga da porsyento na. Kat adamot ten akadakwada no kaya da wano saan. Agdinamagmat ti panangabak ni Marituyang iti huweteng. Dakkel ka no, di inabak na. Kasta ka di, Maray. Padasok man nga raw ti mapan umutang. An-anwam mo ti utangam. Igatang ko iti lako kaya istor kaw. Nagkupkupit mo ti narami di ka anak kak anagbantay ija istor kaw. Anya nga ita, awan mo tin igatang ko iti lako. Ay kat padasam ati umutang ka ni Marituyang. Pautangan na kamot siguro tanangabak. Dakkel ti inabak na. Adda kamot marikwanang. Anya ti gagaram. Namuak nga men, ti panangabak mo, Maray. Ay, won! O may ka makibalataw? Saan mo takasta, Maray? Umayak ko maumutang. Paggatang ko iti ilakok. Tanay, nalugi ang mo iji istur kaw. Sana basta ipautang ko ti inabak ko, Maray. Anya ti kahit mo asawaon. O sarum apagpuunan di utangam san kaday. Kumamaray. No kasta, maawatan nakmat siguro. No ibagak, apaporsyento ak di utangam. Isuitan ti business kaw. Anya?
Sa anak metkit di nga agpilit, no saan nyo akayat, di saan lang. Saan ko nga'y pilit? Manungay ti porsyento na ano kas pangarigan, maray. Basta di sa nga ribaw, 200 ti porsyento na. Alang nga rod, umutang ak iti 3,000. Agbalin taon at 3,600 inton bayadam. Kan, makabulan lang ti pawayway day tang utang mo, maray. No saan ka makabayad iti lasod ti makabulan, agbayad ka manen iti another 600. Kada bulan, no saan ka makabayad. Anya? Tay ko na kun maray, saan ka piliton? At dakan ka no manugot ka, wano saan. Alang nga rod, awan mo't amok asabali a pagutangak. Ala, pautangan nak nga raw. Kasanungay, Marikwanang, pinautangan na ka ni Marituyang. Pinautangan nak nga mada porsyento na. Anya? Ay, kayat kulatan taawan mo't sabali a pagutangak. Ay, una yan ni Marituyang. Iso kano ita ti business na. Ay, kat daras bumaknang nukasta Ang no saan mo't nga agbayad iti porsyento, jay pinautangan na. Awan maaramidan na. Hanggang saan tumot na makautang, tay saan na nagbayad iti porsyentaw. Iso ano si ka, akayat mon tumanan ti umutang. Kapilitan nga agbayad kay ti porsyentaw. Ay, gapo iti kinarigat ti biyag. Iremedyo ti tao ti pagbiyagan na. Adanto pa'y dagiti agtakaw, gapo iti kinarigat ti biyag. Day tamutan ti saan ama iparbeng, mare. Uray kumakasano kinarigat ti biyag. Ikarigatan tayo ti agsalukag. Asaan kat nga agtakaw. Agpapautang gayam itan ti business ni Marituyang. Ay, imbagman. Ta ada kwarta na nga ipautang na. Kat no nangabak kano iti huweteng. Ay, iso, ti ipapautang na. Wen, kat ada porsyento ti ipapautang na. Ay, nakaamuam iti dayta. Ay ni kumari Kwanang. May sa ni Kwanang kadagiti imutang ka ni Marituyang. Talaga nga ada porsyento na. Adda kano nga rod. Gapo ta ison ti business ni Tuyang ita. Rinugyam gaya man, di ko naman negosyam to yan. Pinautangan pa'y gaya man ni Marikwanan. Wan ba dong, kanadapay do nga imutang iti sangaribaw. Agasam nga iti tubo jay kwartak. Aganan siya, nga uray agtugtugawak lang. Ay agasam nga, iti 5,000 na pautang mo. At dan anak na asang aribaw, iti makabulan. Ay katun na, 600 titubok iti inutang ni Marikwanang. Sa tigdwa gasot mo, dagitay dwa nga imutang iti sagsasangaribaw. Iso asangaribo ameng ti porsyento na. Mayat gayam day ta pagsapulan na. Nang runa no ado ti umutang. Iso nga iwaras mo, ngagpapautang ak iti porsyentuan. Tapno dakdakkel pa'y ti makwartata. Sige. Tagsapulang man iti, kasapulan iti kwarta. Ibagak laing, o masidigdaking ka. Imbagman ka na amwak ngagpapautang kayo gayam na natuyang. Adda ngamin ita iti ospital ti anak ko. Jak mairwarta kurang ti pagbayad mi. Kahit manunga iti utangam. 5,000 kumanana. Ta 5,000 ti balance mi. Ay katun na. Agbalin taon a 6,000 no isublime. Kahit makabulan lang ti palugit mo. Agbayad ka manon iti another 1,000 no saan ka makabayad. Manay nayunan ti utang mo kada aglabas ti bulan asaan ka makabayad. Wala na, makaamuditang tinapatag mairwar mi ti anak ko. Nasaya at mat, taagkin naawatan ta jingkay. Umaya ko nagsingir jingkay. Makabulan ng tinapalabas manipod inalam day 5,000. Nana toyang, awan pa'y kwarta. Ano sa nyo kumapay laang ti 3,000 nga ipaunak? Anya, awan at talaga ti pagremedyoak nana. Mala,
Ikisay ko nga rod iti utang mo. Bali nagbalinon asa ismail ti utang mo. Agbayad ka iti 3 mail, iso nga dapay 3 mail amabatay. Plus, 10% namanen asa nga ribaw iti subaro no abulan. Iso a 4,000 pa iti utang mo. Sige na tuyang, bareng addamanen mairemedyo mikin nila kay ko, inton sumaro no abulan. Na, si kamot ti masabat ko, Jingkay. Nakapudpudot, kat saklot mo pa ti anak mo. Agsakit day ta anak mo. Napanak na kilabada, Kapitan. Ha? Taisupay di maitulong ko kin nila kay ko apagbayad iti utang ni kin ninanatoyang. Na, di kay pa nakabayad. Kat manon abulan, ti napalabas. Saan mo ito namalmalpas, Kapitan? Diyak pa'y maaw-awatan di ibagbaganang. Manuti inutang yaw. 5,000, Kapitan. Mano nga yan ti naitad mo kan kwa na manipod rinog yan ti nagbayad. Bali 6,000, Kapitan. Ngam adapay ka no 2,000 abayada. Na, 5,000? Agbalinin 8,000? Ay, Iso nga rod nga ikarkarigatak ti makitang dan, Kapitan. Tapno matulungak nila kay ko. Kat mabayadan min ti utang ni. Tapno sumardeng matin nga 4%. ay una yun. Ay, nakisao ka kumata barang maasyan kun ka. Nakisao akon, Kapitan. Ngam dagulit mo ni nanatoyang. Saan ka no nga iso ti masidag kanyak? Siyak ka no, ti masidag kan kwa na. Bagbagaam ni Tuyang, pare. Maasi kayo kumamot kay ni Jingkay. Kakaasi nga grim-grim medyo, tapno ada ibayad na kada kayo. No nabayadan na mo tigatan nga inutang na, ay kat baybayan nun ata kaasi. Business is business, pare. Iso nga ron titulagan, di nasken na tungpalin na. Naa, di kay masyan. Itugtugot na pa yan ti basit nga anak na, mapan makipordiya. No nga agsakit di ubing. Saan min napariko da jay, pare? Naa, Nagkunang aganak da, no saan da magayam akabailan. apay awan asiyo iti padayo a tao, Ay, agpapada kami lang ang marigrigat, pare. Kun agpapada kami, nga agsapsabal. Ay, una yun day ta pare. Sapay ko mga ron, tadi yung mapadasan. Kas iti mapadpadasan ni Jingkay. Hey, papanap, nakarugot ka, Mike. Mapanak iti balay ti may sa negosyante ijay ilay. Dakil a kwarta ti utangan na. Arig na maipautang kun amin to'y kwarta nga dakanya. Ang sa nabalay, dakil mo ti porsyento na. Magananad ka nga ro da. Nangruna kay dakil a kwarta ti gama. Wen, di ka kadiagdanag, taamok ti aganad. Ay, talaga nga awan asi da pare ba dong kan marito yang ni Jingkay. Kaasi ni Jingkay amang irim-remedyo iti pagbayad na. Ay, sana bale, tamaudi ka nun jay 2,000 abayadan na. Kat nakuna na pa'y, adi nanton ulitan ti umutang ka ni Marituyan. Dagijay lang gipit at talaga ti maiturod na ti umutang iti porsyentuan. Ken dagiti negosyante. Kat sapay lakumaa, tasaanin ng agsaksakit jay anak ni Jingkay. Ay, narigat ti kasjay. Narigat lang arudan ti panagbiagda, at dapay lagsakit. Naku namun banang. Uray ko manukasano ti karigat ti biyag. Basta awan ti agsaksakit. Ay na, pampanunuta kon ti dakkel asingirag iti binulan. Swerte tasyak tinagutangan na ito negosyante. Agpanlasiwa kong dito. Dita kano abanda ti balay da dyan negosyante ka. Ha? Nagpardas mo tin alugan da ita sumungad. Nasaya, Mike, kan nakaringkan to yan. Ayan ti kwarta ngawit mo. Kay naitid mo kadimot lang iti umutang ang negosyante. Ay unay kamutan ba daw? Kumustaon nakpay mo nga umuna? Sakbay adamagam ti kwarta. Ay, pasensya kan to yan Ang awan mo't ngaminan ti kwarta iti pagmaw. Ha? Kasano ako na mga awan? Dagita lang tinay-surrender agamit mo. Awan na pulos ti kwarta. Kinahit inran ka. Ha? Inaribungbungan da ka dagiti tao.
Iso nga dalaki dinagala iti kwarta. Ay, saan mabalin ba daw? Dayjay laangan tinabat-bati a kwartata. Manulaangan ginabati ijay balay. Pasensya ka na, Maray. Ngam si kalaang ti ammo nga asidgan. Ang mga nod na maipautang mo kada kamay. Kamusta ngay ni Marituyag? Ay, ayos mo tin, Maray. Imbaglaki din Tayos mo di result ti CT scan na. Iso mabalin ng terumwar. Ang dakkel ti bilmi di ospital. Pasensya kan kabadong. Ngam awan maipautang kaw. Pangalaak nga iti pautang kaw. No kayat mo, adam amok nga agpapautang iti porsyentuan. Anya? Da kami imit itan ti umutang iti porsintuan, Maray. Adakan ka ano kayat mo. Ibagam laang no kayat mo, ta isurok ti balayda. Adda ka din na utang mo apagbayad taba daw. Ay, awan tuyang. Ngam no kayat mau, umutangak iti porsintuan. Anya, Awan sa bali na pagutangan ta. nagrigat ti umutang iti porsintuhan. Nagrigat ti agbayad. Ay, malagip kulaki nga raw tinararamid ta. San gaya man nasaya ti agpautang iti paporsintuan kadag iti agkasapulan launa iti tulong. Ay, marik na ta itan tirigat dagiti pinapautangan ta. Ni Kapitan Enteng! Marikwanag, mayat ko mati kakatawaan ta di ti Teresenam, no ada ni Marituyag. Wen ako mamaray, ngam, saan dan sapay analpas tay lablabaan na. Ay, agpadpada kamin nga ado ti lalabaan na. Ay ngam, ada ka mo dito istor ko, abaki is istorya. Ay, kunakun kat, umay ni Marituyang. Na, ay wen, isumod day ta sumungad. Nakasukat may, Adan sa papanan na. kain ada kadwa na, Maray. Pada namutla ang abakag. Hello, Kokumaray! Umay kuman iyam-am mo kada kayo, dahito best friend kaw. Best friend mo. Kunak ano da kami ti best friend mo, Marituyang. Ay, kwa. Dahito ni Kumarik Adalmasya. Hello, nasaya at magtanam mo kayaw. Dagiti is istorya ken ka ako Kumarik. Ni Kumarik kwanang baak daytong. Na, Punay mo tabakaw. Daytoy man ni Kumarik abanang agsinumbangir ti utang na daytoy ako Kumarik. na, Pasaray saan na pa yun ang mabaybayatan dagiti dadto mga utang na. na, ay dinakmot ibabain unay Marituyang. Sigay, panawan da kayo pa ay tamapan kami man mang restaurant ti Jailay. Ala, Intan Maridal Masya. Ay, marurudak talaga, Maray. Asino kumatisan ang makaungat. Inyam amunak dinabaak. Man ano kumano, inyam amunak kas kagawad. Ay, nakarkaro anay babainak. Agasem, inyam amunak amang ngutang. Uwin garod Kalpasan na, impasigat na amapanda ka numang restauran. Una yan. Ay, nadadaol talaga ti aldaw ko. Ay, uray siyak. Nadadaol mo ti aldaw ko, Mari. Napirday apirmay. Ay, dayjay ti ko na naabis pren na. Saan mo't anapintas? Pada mo tabakbakutan. Una, kinursing pay. Nakalipstick lang mo. Uwing nga ron. Taga ano aya jay best friend na ako nana. Ay, dyan mo. Kung sana ka interesado ang mga mo. No, taga-anaw. Ay, nabsugak itikin na tayo dyan restaurant, Miss Preng. Una, siyempre, nagadugayam tinorder mo, Miss Prime. Ay, won, Miss Preng. Amo kasi ka tinang bayad amin itikin nanta. Tunakmat kang kaso kataktaw. Nay,
Asidagtan di tabang ko ako na mapag-withdraw am iti kwartam. Ayan na tibang ko, aya. Basta, asidagtan. Sus. Day, sus. Uri ka, nalipatak sa amot tag. Na, anya tinalipatam ako na. Jay librita. Saan ka makawithdraw no awan day jay? Na, kasanungay daytan. Saan ka madanagan bispray? Adapay mat inton bigat. Kaya't mo asawaan. Agsublitan tumanan, inton biga. Wala, tamang itugot tanton iti dakkel abag. An-anom nga ijidak kalabag. Nagkapoy kamutan nga agpanunot bispray. Pangikargaan ta iti kwarta ama i-withdraw ta Ayun, kaya man niya. Dakalabag, wano ba si taba? Ado di kwarta nga i-withdraw ta. Iso adakkel abag ti kasapulan ta. Ayun, adadakal abag ko ijay balay may best friend. Kabaalam nga tanga awiton di may sa abag a kwarta. Apay kay dinasaan. Kabaalak to pay nga awitan jay may sasako alaya. Day tanto kay di kwartan. Si kanto nga ro ti mga wit bispray. Ay, katuan na. Ay na, mapadasak tumulangan ti agawit iti may sa abag a kwarta. May sa dakkel abag, anapunno iti kwarta, bispray. Nay, sino day tayong kuyog mo akadwan? Inyam amok matkan kan. Wine, bisprin mo ako na, mangam taga-ano day tangay. Taga Manila. Di mo ayamadlaw. Nagamamuan nyo ngay. Nagadukot adamdamagamon. Asikaswan ta na saya. Amam, ado ti kwarta na dayta. Saan nung mga mo ngay nga ti kwarta na? Nakabang ko ti kwarta na. Irwar mi intun bigat. Iso nga irwar mun tay dakkel abag apang ikargaan mi ti kwarta na. Anya ka taramidin na dito'y balay. Umian pa'y laeng Iso amapan ko asikaswan. Ilutwak iti naimas asidaan. Anya nga ti ilutam. Ay kaing kagtiliw iti manok Kababain mo no pagsidaan ta iti sardinas na itabak ng abispring ka. Maribanag, adda ka di dito'y balay yun ni tuyang ka. Ay, saan pa'y anagawed? Saan pa'y nga rod maray? Kinay, malumay. Kat no nagpaili da ijay best friend na. Sino day ta bisprin na maray? Apay, di mo amaw adalma siya tinagan na da ijay. Nay, awan mo ti amo kakastaan, hagan ako mari na. Pandak mo't abakot. Kulot ti buhok na. Kaslasaan ang agsagsagaysay. Awan ti amo kakasta gayem na maray. Nang pidpidutan na nga tayo ti day ta gayem na ako na na. Jack amo pare badong. Asino di birbiro ka ni pare Badong? Nituyang na, saan ka no pa'y anagawed, kat ne, maluman. Na. Awan mo dito'y balay. Na, iso nga ron mati ko na, tadagayam na asimurutan na. Sos, sino day ta gayem na ngay? Ay, saan ming mo? Ay. Italaang anakita may. Ang mga no saan ataga dito'y barangay tayo? Katuan sapay ko na best friend na ka no. Nagbiit matan nagbalin best friend na. Magrigat mo tatiliwan da ito amanukin na ya. Ay paray, may sinisiputan kaya ta Yay manok mi aparjek ko maparay. Timayab, santo timaray. Ket dito'y paraangan may titimayaban na, kan timarayan na, kasjay. Wan paray. Iso nga ron nga umay ko bilbirukin dito'y paraangan yaw. Anya nga manok day, chay? Dua ti karay kay na. Na. Dua ti payak na. Ada tapingar na. Ta kawitan ki ngarad. Kastamat di manok ko. Ha? Oh. Ay. Kaing ingas na kiday. Nay. Dajay paray. Na. Dajay man nay. Magmag na. Are you sure? Sure paray. Mala, inaktiliwanay. Tanay. Ipasidami di bisita ni tuyang ka. Ha? Iso ka di dyan yam amo na kadabanang kan kagawad ko ng abis prena. Uwan paray. Isaw. Amaw. Ado ka no ti kwarta na paray. Ay mga no budol day ta. Agalwad kayo.
Sa pa ipartyan yun iti manok. Tuya. Siyak tinagparte di manaw. Siyak pa'y tinaglutaw. Siyak pa'y taginaw ita. Na, nagreklamo ka? Ibagakken ka ba daw? No mairuar mi jay ado a kwarta na day tabis spring ko. San kang ikikan no adot ited na kanya. Ay, kaslawa mo ti makukwarta na. Oy, nangagnakan. Apay ngamin nga ibagbagam ti kasta. Ala, aginaw ka kideng. Tain nakadwaan nga agbuya iti tibe. Ay, agasam man. Iso pa yun ti agbuya iti tibay. Imbis kumaasya. No kayat mo ang mabingayan ka iti kwarta. Aguli mo ka. Maray, umayak man umutang iti kapiken asukar mo. Ayan nga, itay bisprin mo. Aday jay balay may maray. Isumot gahim nga umay ka umutang. Ado ti kwarta na maray. Iso ako na mabisprin mo. Ibingayan naktukano iti ado a kwarta na. Umay kung tubayadan amin nga utang ko dito tirsina. Sapay ko taado nga agpaisaw ti kwarta na. Ado ko naktumot. Nakadulin ijay bangko amin a kwarta na. Itimplaan pa'y iti kapina. Apay ayak ka ba nang nga ron? Wen ang apay siya ngay, di na mo itimplahan iti kape. Apay, ado ti kwarta. Dahito'y tinapay. Ika na mo iti kape ka. Kukuha na amin dayta. Dahito'y dua asupot asag sa nga pulo ti kargana, kukuha namin. Bisita nga ron. Nanay. Makadlawa ko na, tuya. Di pinarte ka manok. Isumanan, di nakadadaw. Di gulahan ti sindak. Ay nabadong masukatan to amin dagita. No mairuwar mi di kwarta na iji bangkaw. Ay sigurado lang nga, tuya. Nga adaw, ti kwartana, dahi tabisprin mang. Imyan gayam ijay balay dajay kunan ni Marito yang abis friend na. Wan, Maray. Kano'y may imutang ni Marito yung itikapi kan asukar kan tinapay para iti day bisprin na. Agasam ngay dayta. Umutang pa yan, gapo iti dayjay ako na best friend na. Mas daawak ata umay umutang ni Marito yang din to ta ipanpanakkel na nga ado ti kwarta di bisprin na. Wen nga rod, ken may samaray, saan mat nga agrup-rupa nga ado ti kwarta jay best friend na. Ay na, agdi gusta laang Maray, adayo abak nang tilangata, ngam iti day di bisprin na. Wen nga rod basta, Jack mamate, abak nang jay best friend ni Marituya. Badong, mapan kamin ijay ilay kini besprin ko. Agi withdraw kamain iti kwarta. Dimlip-lipatan di bingay ko Siyak tinaglutaw, kas kada naginaw. Wan, nanya kalaki din ay. Siyak ti mga witjay kwarta na amay sadak kalabag. Ilibasan naktaon, nga iyalaan iti oray may saripit to lang nga kwarta. Uray dwa reput no iso ti kayat mo. Ay kita na yung nga rudin ang atalaw, ripit. Ipakadak to jay may sarepet. Ngum ilibas ko nga ibulsa jay dwa reput. Sa anak tupay lang, agbangbangkag iti makabulan, no da di kwartata. Pasikatak tuman, dagiti koko maray. Ay katwin pasikatak tumay, ni parintay. Ay, nabanlug ako na magmag na bisprain. Ay, uray siyak nga rod, nabanugak mo na magmag na. Mabisinak pa yan, bisprin. Ano santan ati magna taasidag tamutan ni Jay Bangkaw. Bispren, mapantaman pa'y lamang restauran. Inton makawidro ta kuman Bayadan pa'y laang, tasukatakto, inton makawidro ta. Da kwartak di tao, ngam kakaiso na nga igatang mi iti abono iti nateng ni Badungkaw. Ay sukatakto, bispren. Mapunon to iti kwarta day tatakkel abag, nga igamaw. Sa bagay makaidi Malak intangarudan. Sa nga lamisaan mo ti in-order mo, bispray, nakadaw. Anda ka mo tamang bayad, bispren. Sa mga nukurang ito'y pagbayad ka. Umanay. Ala, mga takideng. Ay, kasano nga tan nukurang ti kwarta. Problema aya day ta.
Mapanak to ag withdraw. Mabati ka pa'y laang dito. Ay, orayan ka ditay. Katuan ano sa kun ati magmag na amapan iji bangko. Sa bagay, asidagla ang magkidi at ijay bangko. Nas ka na mapanak ijay ili maray. Kasapulan ni tuyang kau titulaw. Tapay. Pag inawin da ka no ijay restauran na nangananda. Ay sos, ikababain Anya ayatin na pasamak. Saan mo't ka nun nagsubli di bisprin na ako na amapan agwidro iti kwartana maray. Ay kita manday ta. Pudno Jesus pitsak aputol-bodol day di abisprin na. Linuko na laang ni Barituyan. Ay, badong ko, aya. Ay saan nakasangitan na kasta, tanabiyagak pay. Ayan na, di bisprin mau. Saan nga ruday na nagsubsublay? Siyak tinagbayad dito yung restaurant. Kurang pa jay kwarta ng bayad ka. Iso pinaginaw dak. Una kon kay, hindi pa yada kasi hindi suspitsak iti dayta, bisprin mau. Oh, dahito jay dakalabag. Awan na pulos kargana. Ay, nabiktima kan tuyang. Naglakakan to, may tamaluklukaw. Maray, ayan tay bisprin mo ngay. Awan mat nga agpay son ja best friend mo. Ay, jakla ko man nagtalak iti da dya tao. Dakas magkayam. Sapay oray lang niya mo nakabaak. Ken oray siyak. Aging gaita, nasakit pa lang tinakam ko, marituyang. Inyam mo na kitiday dya ako ng abist friend mo, amang ngutangak. Ken jak nakabaybayad ka nagiti utang ko. Ay, dispensarin yun ko, kumare. Nailaw anak adagos iti dayjay. Jak pa'y kiti amo nupudno jay imbaga na anagan na. Kayat mo asawan, saan mo unay nga amaw? Ay, saan nga ron, maray? Nagsabat kami lang nga may dita kalsada. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?